Job 20. Si Sopar mitubag, Job, nakapalibog kakanako, busa dili na ako makapugong sa pagtubag. Insulto ang imong gisulti apan may ikatubag ako kanimo. Sa walay duha-duha nasayod ka nga sukad pa sa karaang panahon, sa dihang gibuhat ang tawo walay tawong dautan nga nagmalipayon og dugay. Mahimong mabantugan siya og nila pag-ayo, ug ang iyang kabantog musangko sa panganod, apan ipadpad ra gihapon siya sama sa abog. Ug kadtong nakaila kaniya, mahibulong kun hain na siya. Mahanaw siya sama sa damgo, sama sa pananawon sa panahon sa kagabion, ug dili na gayud siya makita pag-usab. Mawagtang siya sa dapit nga kanhi iyang gipuy-an ug iuli sa iyang mga anak ang iyang kinawat gikan sa mga kabus. Kaniadto batan-on ug himsog ang iyang lawas, apan dili madugay mobalik kini sa abog. Ang pagkadautan tamis alang kaniya, ug gumon niya kini ug dili niya buot tunlon. Apan mahimo kining pait didto sa iyang tiyan, pait kaayo sama sa hilo. Isuka sa daotang tawo ang bahandi nga iyang gitulon, bawion kini sa Dios bisan pag atuan na kini sa iyang tiyan. Ang tunlon sa taong daotan sama ag hilo, mupatay kini kaniya sama sa pinakan sa malalang bitin. Dili na unya siya makakita sa mga suba sa gatas o dugos. Mapugos siya pagbiya sa tanan nga iyang gihaguan pag-ayo, dili siya makapahimulos sa iyang bahandi kay gidaog-daog o gipasagdan man niya ang mga kabus o giilog ang mga balay sa laing tawo. Dili matagbaw ang iyang kadalo. Kung mukaon siya, wala gayoy masalin apan karon natapos na gayud ang iyang kanya kadato. Sa kinatasan sa iyang kalampusan, hulpugon siya sa kabug-at sa iyang kasakitan. Pakan-a siya kutob sa iyang gusto kay silutan siya sa Dios diha sa iyang tumang kasuko. Kung musulay siya pag-ikyas, gikan sa espadang puthaw, maigo siya sa pana nga bronse. Taruyan siya niini, ug sa tumoy niining magtulo ang iyang dugo. Ug unya malisang siya pag-ayo. Malaglag ang tanan nga iyang gitigom, ug siya ug ang iyang pamilya masunog sa kalayo nga dili gikan sa tawo. Ipadayag sa langit ang sala niining tawhana, ug mosaksi batok kaniya ang yuta. Ibanlas ang tanan niyang bahandi sa daw baha nga kasuko sa Dios. Mao kini ang dangatan sa mga taong dautan, ang kapalaran nga giandam kanila sa Dios.